الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga pagariyamiya kipagadatan sa kanusana mga datu na mga bai. Pagkanintan si ko Allah subhanahu wa ta'ala mambagian tan wagi ang kutua ma'anaw salama kalilinta da kada arayu-rayu aginawa. Lumintad tanulangon. Allahumma amin. Mga pagariya, yang kaiman tuwa kapamagusay tano na sumpataya. Agi ang kutua kaya paglayb tano si ikumyaw na seminar agi ng sukeed na timbangan sa alungan Amaury. Ayaw to mga pada ni atan na antan wakikatu kawi. Wanto na ima pembetad sa giyang kutua masa. Nagu an usura giyang kutua paratiatan si ikwallah. Nagu antano niya na masugu sa giyang kutua dikapakan dekelah kung mga amal ang mga pipi ang mapanaditimbangan sa alungan Amaury. Naguantan no niya nakasapari sa giyang kuto mga galabak amarata ini sapar wallahu subhanahu wa ta'ala. Tanudan tanong mga pagariya katimbanganan sa alungan Amaury kailangan na maparatiya tano. Nagyang kuto timbangan nasa din sa makapanadun. Uswa malaka amapya na ay makapanadun na pagkasulad nga wallahu subhanahu wa ta'ala ko surga iyan na upman umakakep suwa malaka amapya kaya makapanad na giyang kutuwa timbangan naka amarata na giyuto din naman bu ipaman na kapakasuldaga sa giyang kutuwa apoy kunara ka jahannam ilidas tanoron wallahu subhanahu wa ta'ala. Mga pagariya, yang kaiman tuwa isumpat tanoron na kulaulay ni sa alungan Amaury aad na mga tao bayran din nagkinam agi ang kutwa amaliran amapya naman ito ay sebutan tano saya na mga tawaya as isa dunia na miyagamal sa mga amal ang mga pipiya miyagamal siran sa amal ang mga pipiya o gaid na kinamiran amay kamakilang kira agi ang kutwa amaliran nadiran ito kapenggunaan. Tingong mga ulama, aadun ang mga tao apakauma sa alungan Amaury. Man yatuna bihasanati amthali jibali tuhama. Giguto ang mga tao na aawidan nira nagyang kutua miyak kadagdagala amaliran amapia. Ami pelagi dagyang kutua palaw. Ayangaran yan nagyang tuhama. Paman na ini ibarat unabi paman na giyang kaiyang mga tao na pipelaw giyang kutua galabakiran amapya sama no to na miyara sa isiran sang kaya dunia minggalabak siran sa mga amal ang mga pipiya aya pa na rupaan yan at tigong mga ulama na bayda musrika miyak kaputi-puti agiyang kutua amaliran apaman na tigitanwa sumisindo fayaj'aluha Allahu haba'an mansura ugaid nam beluin wallah agyang kutua amalira nam yaka puti-puti alagi dagyang kutua palaw bayanak akikayamber sama no to na miyaka ilaytano igira manuto miyaka simakano igira manuto adna paman na mapopuro na badin na paman na kikayamber kikayantang ada akalam baun lagi ito ni keswayan namik tiar tano mga pagariya. Ay dalil sa nagyang kutua katiro nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam panutulun tano hadithai tigu nabitan wa Muhammad la a'lamanna aqwaman min ummati ya'tuna yawmal qiyamati bihasanati amthali jibali tuhama bayda sigura dua tigu nabitan wa Muhammad katawan akan nagyang kutua mga pagtaw apa desagi yang kaya umat akan inu tanwe di panutula kapag sagi yang kaya umat yan nagi yang kaya kehilangan sa amal mga pipiya elidas tanurun wallah na mapakaya padtanurun padekaon padsiranon
padagamiron na antano ka pa ng gila eh. Giyang ka iya amala aditan ka penggunaan. Pada sa giyang ka iya ummatakan amakaw masiran sa alungan amawri amia makala lai hasanat alagi dinagiyang ka iya palaw di natigtanwa pipalaw bayda amia ka puti-puti. Nambuluin wallahu subhanahu wa ta'ala habaan mansura alagi dagyang ko tuwa bayan nakanta akakulupong paman naging uto ang mga ito asay andid ni kasugat yan na samber na kikayamber na dad na kilambuon. Namya ka sakit-sakit ito mga pagariya kakina maka kakilang raka ati ka malakob siya mala sisan so sambayang ka sisan so zakataka udi na puwasan ka manganinsa na mga amal ang mga pipiya. Na isa si kung mga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakay si aso Thawban. Miyalak. Ini kalakiyan nagyan ko tuwa mapambetad. Tiga na ya Rasulullah sifhum lana jallihim lana. Ya Rasulullah. Nainong kara kami di kilang ang mga tawanan. Teruang kara kami ang mga tawanan anta asiran. Alla nakuna minhum wa nahnu la na'lam. Ang kamikiran anamisiran di kesua as kami na di mi katawan wanto na kailang kaya binasa agyang ko to amaliran miya kapiya-piya to apakaisa agyang ko to apakaisa o sahabi ka penanggila oy naman agyang ko to kini pakaisa niya nun kakisampay siya rakatano agyang ko to ini sembagunu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na panginintano si ko Allah gigo to kaya pananggiliran nun nagugigo to kaya kanaliran nun na mapadalam siya katano mambu makanalatan nagu kapananggilaan tan wanto na isabab akita po ya kagiyan ko to amal ang mga pipiya. Ayan isambag kirano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na amma innahum ikhwanukum wa min jildatikum wa yakhuduna min al-layli kama ta'khudun. Yung ito ang mga tao pa masalong nga namorya kilangan sa mga amal ang mga pipiya na mataan asiran na mga pagarinyo nagu mga pederkano paman na mga Muslim mga pederkano wa yakhuduna min al-layl na isiran naman budi mamagamal si iko mga kagagawi at mambu ang mga amaliran ang mga pipiya lagi duka tahajjud kapanambiyang ko mga kagagawi. Walakinnahum aqwamun idha khalaw bimaharimillahi intahakuha. Nakataya so sabab, pananggilakan. Nagan mananggila tanod, langon-langon tanod. Ako sampayan sa giyang hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa idatigo nabi na siran na mga pagataw siran. Igira manuto. Miya bisayra na giyang kuto ang mga haram nang gilabakaniran. Naginan sabab akadagiyan ko to amaliran ang mga pipiya. Kagiigira man to miya tabis siran ko mga haram da pa kay laikiran sirambu. Napkadagiyan ko to kalakiran sa iku wallah na penggilab kanira nagiyan ko to haram. Na miya kadagadaga lalagi dinan ang mga tao. Igira man to miya sulunian su haram na dadin sa akal ka kafitnaun. Na penggalabakan niya naging ko to haram. Na ilidas tanusan wallahu subhanahu wa ta'ala ayat titu kalak mga pagarian naging ko to kalak wallah amlagi duad na pakailair ka anta akada pakailair ka sa kabu nadudun naging ko to kalak sa iko wallah. Na nagina ni sifatan tanong agu pengenin tanong si iko wallahu subhanahu wa ta'ala mabali tanong mga tao amlagi uad na makababantay rakatano nagu da na sisira katan wag yung kutwa iman para tiya si ikwallah nagu kagawid siya yung kutwa mga haram na yung kanan alagi danan na madakal miya panutul udi na mga sabab sutaw na ira miya solo niya so haram na di niya di manggalabak na lagi dagi nga iman to apaman na mga kandermat adirong nisisibay-sibay sutaw o di na ad nagalabak yan na marat pagmaan yan, nagigira manot ada pa kay lerong na di na ning galabakan. Naginan malaas sabab sumanga tao, mga pagtaw sa alungan na morya pakaw masiraro
nabayaran din kina magiyang ko to ang mga amaliran ng mga pipi. Anta isusugatan saya para paman na makakilarwa. Aya susugatan saya na sumanga tao diran ikala kasu Allah subhanahu wa ta'ala igira manutu ada bakiran makababantay da apadiran igira miya suluiran nagyang ko to ang mga cellphoneiran na langun din na pagilay niran na amarata o di nanto naasan ang mga galabak ang mga di mapya isa sa parakatan wagamatan wa Islam mga ibarat tubuan na ng mga pagariya madakal pamakubatan ng pagusaya na napaman na madakal ugaid na ayat tenudan tanu na igira manutu sa kabu ada pedekan na di makang gelebek sa harap kedagyan ko to kalakkas iku Allah subhanahu wa ta'ala naman ang gilatan ng mga pagariya awal ikadua hadis akeloy tanu nagyang ko to hadis kenian so mga amal tanwa mga pipiya. Paman na miya panutul sa giyang kaya haditha, galabak amarata akniyan. Agiyang kutu mga amal ka mga pipiya, aya sabab yan, nagyang kutu kaya ko angka, ko kabenar, o salakaw sirka. O di na paman na tigtanwa, kaya lampasan na kaskanian, ko kabenar yan. Miya panutul lagi ang kaya hadith na lalayon tanwa ya keneg, na kesuin tanu ka, giyang kutu kabasa tanu kagiyang, antano di makapananggila. Naguantano kakasuyagiyang ko to mga hadith munad nagyang ko to kaya kinagantano ron kagi wara anong manusia agiyang ko to kalipatian na antano di makatunod. Oy. Tigo Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam si kung mga sahaba niyan pakaisi ini. Egira sukatero na miyakaw kitsa pakaisi na eno penoto ka gyang ko to adi undi tero na pakisabutan niya na pia o di na importante agi ang ko to aptero niyan tigo na biya atadru na manil muflis tigyan ko mga sahaba niyan inos kanu ang mga sahaba ko amya maratiya apkebubay anakan ang mga tao katawan ni wanto na titu at tao muflis bangkrap ay man aptero na bangkrap nagyang ko to kaya wiswisan at tigitanum miyada so langono rakian gyuti miya bangkrap miyada so tamok yan langono kasibisibian niya na ko dunia na miya bangkrap miyada un o di na tigitano gyang ko to tawa pagusa paman na kelak-kelak at tigitano uway so mga sahaba na diran nakatawan o ba aya pa kaysa nabitan wa Muhammad na gyang ko to mapambetad sa alungan na mori ay ni sumbagiran nagyang ko to betad sa dunia. Tigiran na al-muflisu fina man la dirham lahu wala mata. Ya Rasulullah. Ay tigiran bangkrap sir kami nagyang ko to ada aban niya na perak la dirham. Wala mata guda ban niya na pagigimo. Miada. Na tigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam simbagian sirampman. Inal muflisa min ummati ya'ti yawmal qiyamata bisalatin wa siyamin wa zakah. Ayat tigo nabi ya titu wa muflis bangkrap. Sagyang kaya ummatakan. Ayamana na riyang kumunabitan wa Muhammad agyang kaya ummatian. Taman sa dibangkitan sunabi na sa din sa pagintaw. Napadanan sagyang kota umat nabi. Ayamana niya na pedekat pedanurunai. Inutan wedi panutula kakeped mapedano sagiang kaya kitabu Rasulillah paman nagiang kaya hadith aditur unu nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayat tigian na muflis sagiang kaya ummatakan nagiang ko to mga tao apakaw sa alungan amauri bisalah adna sambayang iyan sa dunia miya pasadi na sambayang adna penapuasan iyan naguadem penazakat yan. Agi iso mga rukun wagamatan wa Islam. Ay mana ini na tao sa dunia di manambuyang di pusa nagupumbagay sa zakat. Okay na anto na ikulawla. Eno tu kebangkara pagi ko tu ataw adna amalian na mapia. Wayati kad syatama hadha na kataya su pagi ketiyari ni. Kataya su isupar katano nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Malagi sa'yo, adna miyakang gulaw-law na anta akadapan na pananggila ka. Upama ko miyang gilabag kayo ni napamangan niya nga tawbad si iku Allah. Upama ko aya bitikan wagaman narong kaun din mapamangan yarila napamangan niya kaun nariyarila. Kaanda angga di kubang karap sa alungan amori. Yuti tinudan tanong mga pagarya. Malagi do miyang gulaw lang kayo niya nga pagaluin tanong. Anta akadapan na pananggila ka. Na upama ko minimiyang gulaw lang ka, napamangan niyang ka sarila sa ikukiyang gulaw lang na kaon. Upama ko ay abitikan wagama Islam, naroon kaon mapamangan niya rila. Kagi paman nagyang ko to akang galabag sa marata, laad na marata singkabu, anto na ini, subuswal, upamangan niyang ka arila ko wala na, april ang kanyan. Adong paman na mga say amarata, ayak kikabenaron, nagyang ko to lagi deka manusia, naroon ka naman po mga niyarila. Iyan ko ito mga kabdar ka. Iyan bida-bida iyan ko ito kabnar. Na. Tigo na bitan wa Muhammad sa alungan amori kada sata mahada na pakaw maruwag iyan ko ito manusia. Akiya sisintaan niya nagyang ko ito padiya na manusia. Nantay iyan kaya miya kasisintaan na miya kadagdagali ang mga tao. Api anda din na matatago na din yan o di sisintaan nagyang ko ito padiyan. Di niya ni kasisintaan. So pagarin niyan. Api mismo pagarin niyan na di niya nisisintaan na mga tawa miyadaon din nagyang koto ranon nagagaw ko pagarin niyan. Yan ni kasisintaan so pagarin niyan. Anta aka sosiringan niyan. Anta aka gyang koto abulayo ka iyan. Anta aka gyang koto asiringan niyan. Adang penagato ng manusia api sulok siyan na di niya ni kasisintaan. Wal'iyadu billah. Ilidas tanurun wallahu subhanahu wa ta'ala. Namaragna na ng mga pagarya. Adam pa na mga tao, ini tibuon wallah, tagiyan ka iya masa, na api antaan din ni, kebaakian na din niya ni sisintaan. Nagiyan kaya kasisinta, kan dedaura, na isapartan wana no kumagi na watano kami, alim sagiyan kaya hadita, isad na ya, apmelin so tawa bangkrap sa alungan amorin. Taubat ng tanwaya si Wallahu subhanahu wa ta'ala. Eno tanwaya di mapanutul ka antano ka pananggila mga pagarya. Mananggila tano sa titu-titu ka pananggila. Ubang ka pagusara so katero ka mukitsakan dedaura kasi sinta ko padeka. Kadiyan na mapya. Kailangan din na mapamangan yung kaunarila. Kailangan din na paman na ayakalakan na ka naging kutuwa masa makaw makas alungan na amori. Lagi kaya masa tanong ibarat naya panigira akap kububay utaw sa gyang kutuwa kasi sinta nalagi dagyang kaya pama adi ka pakatutubal agyang kaya taw sa social media o pama ko so taw na mapasangi kasi sinta na disika tatanto. Na gyang kutuwa lagi dutuwa okay na diutu mapya na isa par tanunan na kumagi na watano na mamang ni tanong sa relasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ada pan mau magiang kaya masa. Kebida na kaagiang ko tuwa manusia amini sisinta ka. Na mga pagarya. Yang kaya lagi daya akasisinta na isa sa parakatano uwaga matano Islam. Ato na ikadua, tigo nabitan wa Muhammad wa akalama lahada na giyang ko tuwa tao apita ka aniya na giyang ko tuwa tamok o pagarin niya na daniya non miudas. Piyanakaw niyan, anta kaya lampasan niyan, pwede ko mga pagarin niyan, pwede ko mga tunganay niyan, pwede ko mga siringan niyan, pwede ko mga ginawa niyan, nalihalim yan o nagiyang ko tuwa tamok yan, pwede ko pagataw niyan, miya kadagdag lagi yan kaya lagi day apaman na ukit, kaka nakaagiyang ko tuwa tamok o pagaring ka o di nagyang ko tuwa sala ka o sir ka. Naman ang gilatan. Wasafa kada mahada wadaraba hada. Padaruwag yang ko tuwa tawa miya tadakian o di na miya pakatuga yan nagyang ko tuwa rugo pagarin yan na Muslim anta aka miya bentulian. Nagyan na kaukita na yung mga pagarya. Ay lagi diyan na di ka lagi yang kaya lagi da gira manuto miyo kay tarakatan wag yang eleksyon. Pagnin tanong si ko Allah yang kaya padak yang kaya kasegeder katan wag yang kaya katurus sa uluan na di maulaw lagi yang kaya lagi dia maratabat o tao si ekukan dito na kilay tanong kumasaan tanong na yang ko to entero wag yang ko to mga tao miya katutubalaro yang ko to miya mentol miya nunto ko miya nipa
Yang ko to amya kasi sintaro. Kapagaya paman na kelalaanon. Agiyan ko to amano si agira paman na miyo kita agiyan ko to lagi duto eleksyon. Karon tanong bubkilay naman ilay niyo man. Paman yan na matitimuon. Yang ko to paman na di makasusugata, na di makasisintai. Pagpakaito niya sa padiyan. Mo kay taro agiyan ko to asoburno. Na di agiyan ko to paman na lagi duto. Na nabangata mo kung napaman na kaya naka. Ini panuburno nga. Na. Nuduwag yan ko tuwa ka mabetula. Kasusuntu ka. Nuduwag yan ko tuwa paman na kutang ka yan ko tuwa paman na rugu pagaring ka. La ilaha illallah. Na susala ka uro paman na kulaw lagi naman ito aso taon na ad nakataga-tagas yan. Di mo ukit sa yan ko tuwa bitikan waga ma Islam na di bud malabud yan ko tuwa kandadaw raiyan. O di nagyan ko tuwa tawa inilayam yan din sa ginawan yan. Na mga pagariya na taubatan tanwanan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Yung ko tuwa may aluitan no. Nasa din sa tao, akian didawraan ka, inakala ka, kinuha ka sa tamukian, miya suntok ka, anta ka paman na miya tadak ka surugu yan, naskatangan yan sa alungan na mori. Baka kukum ka no, kau to. Pagkaw masalungan na mo, sikatan niya nagyang ko to kabenarian si RK. Natigo mga tigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam saka ami sisinta. Tanodin ka, aya pagariya. Saka ami sisinta. Saka kumian sa gyang ko to tamok o pagaring ka. Saka upama miyaka suntok o di na paman na kaya sakitan niya nagyang ko to pagarin yan. Anta ka paman na bangad na miya tadag surugu yan. Na kuha nagyang ko to amal laka amapia. Na imbagay sa gyang ko to mga tao. Na panabenar ako na pagariya o pamakudi nga paging benar nagyang kaya katurong nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ay importante na mi aloy si RK adi tumapi agalabag. Wa hadha min hasanati sadin sa kada kala mga tao sekater ka na mapembagi-bagi ikaw din nagyang ko to amal ka amang apipia. Amay ka tuma na dad na miya lang berkah, kami abang kerap ka gitu kaketan to nagyang ko to atigo na bitan wa Muhammad atadru naman il muflis. Ino katawan ni wantag yang kaya mga tao mga abang kerap. Atadru naman il muflis. Miya bang kerap. Kay ini pamamagay niya nagyang ko to amal yan na mapia. Pupakaw ba nagyang kaya mga tao. Ay dapat ka ubangad riyang ko magyang ko to kiyan dedaur aka. Riyang ko makasira no pama. Nanapiragi ko to mga tawa pagkaw marka di gari mabangkrap api ayad na amalaka naging ko to tigtan no kagi lagi daging ko to palaw na malang anira nagagi rumiyang ko maka sa katero adi mapia apaman na pisisinta na ka pindi daw ra nakaging ko to mga tao na ububuay agi nga lagi de na kisampay ko mga tao mapasangi kan daw ra nakataguan sira nun sa kalaksi ko Allah subhanahu wa ta'ala mga pagariya upama kung aya mapipikir ka na ang kalumangkap sa kaya dunia aya galebek ka na mukit sa lagi denan na diya kimapia. Oy, iya kaya dunia na magawaan tanubuay na kanugunya nagyang kuto amal ka amapia. Amay ka tuman ng mga pagariya agyang kuto amalia na mapia nami pamayadin na adem pandapakaw mo na mga tawa sekat sa kabenar. Kagiro na diga din na paman na pagirawa stop. Gana ka na kapaman na din na amalakan na mapya kapadi na ko niyo. Kagiging ko tuwa masa na tigo mga ulama aya kedin na matitu kakukum na giyang ko tuwa pagkatindigan wala kukumana sa kanya ni pama makapaparon. Kukuman wallahu subhanahu wa ta'ala. La zulmal yawm. Daaba si ikalalim sa giyang kaya mas ati Allah subhanahu wa ta'ala. Naman ito mga pagariya. Di taon nung pagirawe kaya siya sukudan naki. Kapadi na ko niyo kami alangan suamal na ayaw ko nagaswa mga pagariya mi. Na ayap man na kuwaan sa giyang ko to ang mga tao na suamalira na marata na iba tugur ka. Ayar ka man kuwaan. Paman na giyang ko to miya ka piya-piya ka kesurangan kairampan sa giyang ko to amalira na marata. Kaya ida abar kapalalalim. Dahil na palaliman wa Allah subhanahu wa ta'ala. May tubwasay. At ipaman, apyagi ko ito, ako lagi dukulop po, nakilayin karoon, na timbang masalungan amawri. Lagi ito mga pagariya, mataan din ka makapasinditagi ko ito at tao.
Na may ka matimu-timu yan din sa mga amaliran na marata na sa mauto pan na paman na ulugon sa kaniyan sa giyang kuto apoy kung narakadyahan nam. Kagi ayamin isang biku amal yan na mapya na amala marata. Nabaya keswa nabiran sedekay sa giyang kuto amaliran na mapya. Tira na ikapeditan o si pulan. Doon niya nakikamiya kapamayad. Laman sa giyang kaya dunia nagira na adna sumasa katarkan na aya ketamparon nakapedigira manuto miele kanya na makadada panas ka. Erila kan nakikipulan na giyang kaya miya sembih niyan. Roon ada kagi umani isa na aya benar-benaran yan na di manimu sa mga amal ang mga pipiya. Yuti masuswarom. Ay ino to so mga tao na pulaguyan yan suina yan, so ama yan, so pagarin yan, so karuman yan, so mga mata yan. Kagi uba kulaw lagi ang kutwa kasisikata sa kabenar sa alungan amor. Miya panapanadaya mga pagariya. Nataguan tanwaya sa arga agi ang kaya lagi day. Umani sa arga tanwiman to na so umorian na ayap keswayan na paman na kirampi sa paman na so tao na pagpakalang idid. So tao na paman na geko to atigitan wa sungsa kababaliw niya na senior. Ano pa na mga tao di kima sa senior na badin miyaw tasagi ang utan niyawan yan. Na mga pagarya dia kaya ka punutulatan saya na mamimikiran tanong. Wad na mga kabenar amaya kwatano miya sila tano si mga pagaritano na utamu kanan aya okito no agama Islam na napakaruduntan lupa tamo perak bulawan pakaruduntan okiran kaanta no di eno kuna nga dunia asara paman na titu tubat ka isnit ka suamala ka amarata na so Allah subhanahu wa ta'ala na prel ang kanin aya masakit siya na upyung si maulawla sa alungan na moria ro kay ra nakasakati nadaaba pelaliman Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah na tubangan yan so tao apaman na misindit siyang kaya dunia. Prelan wallah, pagugupan wallah subhanahu wa ta'ala. Okay, naro mga pagarya na maragnagyang ko to. Ubas wallah subhanahu wa ta'ala na paman na udinagyang ko to masa na maunto na sukap kukum sa gyang ko to masa. Nasi sa dunia na kailangan namin pukas sa tanong nagyang ko to mga kabenar amya kuwatan o si ko mga pagaritan. Ay mapya naging otua di tano di makaprerila o di na paman na di tano di makanggiginawa Na tingong mga ulama fa iyyaka wal i'tida ala huquqil ghair. Pananggilay nga pagariya ubang kapkeko agyang kotwa kabenar o di na kelampas agyang kotwa kabenar o salakaw serka. Anto napan. Wa iyyaka wal ghibata wan namimata wal hasad. Na pananggilay nga na tingong mga ulama. Agyang kaya kapamaganta kasuruyan nagugyang koto kapakasiig kapakatipo. Yang kaya talo. Pero manantano mo pananggil ini wagyang koto kapmaritis o di nagyang koto annamima kasuruyan o maning say manto nakasuruyan nagalabagyan kapamaganta nagukapakatipo. Mele niya nagyang koto paman na isa ka pamilya na ayap kimusawirian sa giyang koto paman na lagi duto nagyang koto kapakasig. Di niya na mapipikir nagyang koto kamapian. Ayad na mapipikirian na ang wanton ay kabinas sa agyang koto lagi duto. Na mga pagariya. Diyan kaya lagi daya natano din niyo. Kasadin sa mga tao ang mapasang ikasuruyan. Sadin sa mga tao ang mapasang ikapmaritis. Kapamaganta, agugyang kaya kapakatipo, namipsnitiwanan sa alungan amori. Tano din ini? Diniud na nami pembelag mga pagariya. Taman sa di gano makapamang ni sarila, sagyang koto ang mga tao, apisuruyan na niyo, nagugyang koto telepon niyo, agugyang koto kaya nang kanoron sa siig, sagyang koto salakaw di salakaw, kaya binasaan niyo siran, nagugyang ko to paman nakapamaganta. Diniud na nami pembelag taman sa di kano taman sa di nga sira di kano makaprerela isang kaya dunia. Na tigong mga ulama iyakum tigu ayami alun sa hadith nagyang ko to katuro nabiya iyakum wal hasad fa innal hasada yaakulul hasanat kama taakulun narul hatab. Pananggila iniyo agyang ko to kapakatipo kapakasig. Ditan wakititipua
ditanwa ki sisiga kamata na tigu nabi agian ko tuwa ka pakasig na kaniya nagian ko tuwa mga hasanat mga pipi amal ka sa lagi nagian ko tu di ka tekai udi nakakena ka kerab agian ko tu apo isagian ko tu paman na mamara itagun mele nagian ko tu itagun igida binigan amya gangga nagian ko tu ka kerabian lagi nagian ko tu ka pakatip umakatip ka na kaniya nagian ko tu amal ka mga pipi upama ko makasiga na lagi duto upama ko suruyang ka na lagi duto upama ko tamagenta ka na lagi duto agian ko to apaman na kesuaka ayam yaling sa hadith akimya kagaga nagian ka yauras gina ditano di mamagusay nagian ko to apaman na tigu nabiya ini pakai sesi ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qila li Rasulillah ini miya terus ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanong diniweni kasi ini ang manen ini berat si ko mga bae diitawan inwaya paman na mga bae ap kesugatanon why may alu sagiyan kay hadita inna fulana tusalli al-layla wa tasumu an-nahar wa fi lisaniha shay'un yu'dhi jiranaha ay salitatul lisan tigagiyan ko to paman na miturong ko Rasulullah mata anagiyan ko to bae na di manambayang ko mga kagagawi naman to baiya mala isimba ko kagagawi nagu di mamuasa si ko mga kagkadundo pamago sira katano sagiyan ay masa na isinday na ya apa man na mala parati abai uman din nakagagawi na di manambayang ko mga tahajud kenapa pakatoturog nagu mau masuk kadundo na di mamuasa ugay da tiga giyan ko to mianu tulong ko Rasulullah awa fi lisaniha shay'un yu'dhi jiranuha na maratas kaniyan ikasisiringan kapaman na keringas saya nagyang ko to asiringan yan dibudin na malabu nagyang ko to di nano di kapanaro isa mga rarata uway ayad na tiulik yan nagyang ko to asiringan yan gyang kaya kasisiringan na mala ini akabenar mga pagariya ubat tanong keringas sa agyang ko to mga siringan tanong ubat tanong sila di kandedaurai katetaro isa mga rarata na qala la khaira fiha hiya finnar aya ko ni sumbong nabi tanwa Muhammad sagiyan ko to kiyat to kawinian no nagiyan ko to bai na marata ikas siringan kap keringa sa iyang keringa sa iyang siran ang mga siringan niyan natigo nabi la khaira fiha giyan kana na bai na mampen di manambayang ko mga kagawin na di mamuasa ko mga kadundo na dad na bon mapapadala mapia tigo nabi ka pagkadepekas kaniyan sagiyan ko to apay ko naraka jahannam wala iya to billah pananggila kanwa mga bai kagi pamanas kanoy ke tunay ini ke lu sagiang ko to mga hadith ini ibarat oras odina miyaw lawla sagiang ko ta masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay subay na isawaraan yan isawaraan yan napterud na mapakayagi ko to adinyo di ka kriya naman miya ka dili ka dua ka kriya ini kring sagiang ko to pedeka agian ko to paman na siringan niyo giyan ko to atungan na iniyo giyan ko to lolo tiyo o di na giyan ko to salakaw di salakaw na ini kakriya iyo naroon din na paman na leka anwi beli sa giyan ko to mga amal tekaan niya na giyan ko to amal iyo mga pipya way miya nabuyang ka da problema mi sumbayang ka miya muasa ka nakagiyan ko to paman na miya misita ka ko pagaring ka padegan na miya mikriya ka no aya penubada sambuyang ka tunda di kesua ka salungan na mauri paman na mapasang ka pa ni kapamaganta, kapamaritis, kasuruyan na pernah sambuyang ka. Dia pernah puasang ka. Di nga katawan ni kasambuyang, miya dili-dili ka duwe, mga pagari, pagi nakatano. Ako pa ma, kung miya kasuljanara, kagiyang kaya na sambuyang iyan. Ako giyang ko to, di mamuasa, na ayaw hindi makasulid. Sanara kagiyang ko to, adad na kasambuyang, na adad na kapamuasa. Nana, mga pagariya, mga babayamisi ko agama Islam, mamagin ako natanwagi. Wad na paman na pakisampay rakatanwa mga awida akala tutul kayaan ko mga pagaritan na sa pangantan waki kayo ito aturan wagama sa pangan kenapa paman na ba penutula kenapa na ba ya kiugup tanong na giyan ko to ka penutula tanong na sipulan na giya ngaya miya swaswa di na namapya so muslim na ayarkian na sa pangan niya na giyan ko to apawing pagari niya na muslim waman satara musliman sadin sataw sa panganian nagyang koto pawing mo pagarin niya na muslim sa ngaya dunia na sa pangan Allah so pawing yan sa alungan amori nading uto kabaya kapag aya kabaya ka nagyang koto kapsuwain ka ko pawing mo pagaring antarida pawing yan na
sa din sa mga tao mapasangi ka pamaawing na mataan din ka pembuatan kanu paawing. Mataan din ka pembuatan kanu paawing. Iman to na sakay di manunutulan mga rekre si pulan gie si suri nga tanong lagi mataan din ka kumas sumasa askap man ikriyeran tanu diniwai kap da ataw apaman na da abanian paawing nagusa din sa tao asawaan niyan so paawing o pagarin niya na muslim na itepungun wallahu subhanahu wa ta'ala gina ni kardemian ayan kaya kasi sa awas sawaan na ka so paawing o pagarin ka tepungan kau din wallahu subhanahu wa ta'ala na ririparan ko din ng pagariya kamataan din kau din tanwen isa para ko mga ginawa tano na adna ko mamasa itepungan ka wallahu subhanahu wa ta'ala na sakap manin makabuku saan sa miya gedamian awi da akal ko kaya bina-bina sa niyo sagihan ko ta mga tao kaya mamariti sa iyo na yuto din mabikisuga taraka ang paman na suwalla na matituy kukuman na mga pagariya tingong mga ulama o di na sumpat tagiyan ko to hadith ini pakai sa kunabitan wa Muhammad tigiyan man adman na sa katawa ba inna fulana adna tigiran na ba to salil maktuba adi manambayang ko mga paralunian watasumu ramadan nagudi manamuasa ko ramadan watatasaddaqu bil athwari wa laysa laha shay'un ghaira gudi manadka adad na paman na amalian na mapia adad na pada amalian paman ayabu rakian na maturluy kapanambayang ko mga faralo di mana di pusa ko Ramadan di sisadaka nada salakaw ro amalian gitu bu la shay'un ghairahu wala tu'di ahadan naguda ban yan keringasa asa ka tau bu naban yan keringasa suseringan yan suginawa ini yan so lulutya so tungan ini yan ay mana nang gila uba niyan keringasa so mga tao digo nabitan wa Muhammad hiya fil jannah nagyang kanana ba iyam pitro yurakan na mataan ka ba ko surga mataan na tigyan nakataw ko surga lagi penamarantan apa man nada abatan of keringasa ang mga tao mga pagariya ay wasiat o mga ulama si tano pagpusa kapaman na sumpatan tano busi kung mga pedapaman na oras tano wag yang nga editan o di ka pamagusay kaantan o kakwa isa guna fal nabta'id an akilatil hasanat na ipagawatan wati mga ulama pagawatan tano si kung mga ginawa tano mananggila tano sagiyan ko ito ang mga galabag adi niya ni katakaan nagyang ko ito ang mga amal tano ang mga pipiya nagyang ko ito ang mialoy tano pananggilan tano kon pagawatan tano sa ginawa tano nagyang ko ito giba kasuruyan namima o kapamaganta agu namima kasuruyan agu yang ko ito paman na tigtano kapakasi kapakatipo nagugyan ko ito kapakalampas tano ko kabenar o salakaw siya katano paman nagyan ko ito kapalalalim at tigtano na penanggilan tano ko nanan na aya penamaran tano na aya pepakatin aya pepakapan nagyan ko ito timbangan tano sa alungan amori ngulalan si ko mga taat gyang ko ito unot-unot tano si ko Allah para tiya si ko Allah subhanahu wa ta'ala lagi do sambayang kapamuha sa zakat langon ng mga pipya kapikisisiringan mga galabag ka mga pipya kapilok-lokos na agugyan ko tuwa dikir mga tadem-tadem si iko Allah ginan ko ni mga papanaditimbangan sa alungan na mori wal khuluqul hasan nagu sumapi adadabiatan paparangayan mapya kay parangay ko salakaw di salakaw apaman nakasedeka gyang ko tuwa may lenga so padeka na paman nakasisingi ka gyang ko tuwa makaw makakosiringan ka na nakanabang ka sa kanya makaw masusiringan ka nakanabang ka yapup pa ka ito kapaman namin ipag-istoryan ka sa mapia gingo to manawal kalimatu taybatu sadaka gingo to mga pipi akatero adi nga di matero na sadaka penuto mula sangkaro Allah subhanahu wa ta'ala gingo to kapia ngay parangay nami ano itano si kumuna sumapi parangay na ginan ida at taman yan ama panaditimbangan sa alungan amore nabatanod naging giginawa nagudita no di marerelay kay mga pagariya uway wanto na minibulu miyaw-law-law salakaw di salakaw na maapantano to nagudita no mabaloy paman na kapuplastika para tagyan ka na plastika uway ayaman na niya nasisinga na kasupaliga na dabu bisab titu paman na anto na ini nababu titu kapaman na plastik
Dito katawan wanto na ipaman na ano miya ko aba sa plastik ako dia kan nakatawan eno paman na mapembus agi ang uta plastik comment niyo siya wanto na ipaman na pakaanta paro sa agi ang uta anto na ima na agi ang uta plastik ka ko sa lakaw way no tuku sa agi ang uta plastik way apaman na kanaba titu agi ang uta kasisingay kaon agu yang uta di kan di makapagunuta kuma sumasa ako pa kaya try dulu nga niyan o di na anto nasa ni paman na panggalabakan niya sir ka. Na, tigo mga ulama, aya panabenaran tanong na makapanad sa timbangan tanong sa alungan amor. Gulanan ko mga taat, diyan ko to itano di kang galabaka ko mga suguan wallahu subhanahu wa ta'ala, diyan ko to mga taden-tademon, aguyan ko to mapia galabak. Walinahris ala istithmari fil a'mali jariyatil mustamiratil ujur. Tigo mga ulama benar-benaran tanu nagyan ko to suamal tanu mga pipian na pegunga o din na di makan dekal adna mga amal amapia unggal bekang kana pegunga to o din na paman na tigtanu pegundes sa kamapian al jariyal mustamiratul ujur midadayon mitataro sa gyang ko to balas akakuwang kawan apya kapan na miya wafat nagina ni next abandingan tanong insyaallah wanto na agyan ka iyang mga galbak andin ni kang galbak ang kaon kaya ganatan nakapan nakapaman na minitapi ka kulupa ugid na su balas yan na musamira apaman na mamimintin no ta pakauma sa agyan ko to kubur ka nagu gyan ko to balas yan na kiuman sa agyan ko to amal ka apaman na miya pagamalakas iko dunia na insyaallah na naginan man tugalinan tanong si ko mga pedauras apo magusay tanong balasan tanong Allah subhanahu wa ta'ala sa madakal mapya salam nakas kanulangon mga tunganay mga pagarya kapamilya apaman na mga bulayo ka di mamamakinig sa agyang kaya itano di kapamagusay panganingos si Allah agyang kaya mga pipiyaw na naad na kekuatan ron na tuma mapenggalabagan umakumatan sa alungan na mauri na mapanad itimbangan sa giyang ko to masa timbangan na suaman why wadap man na dita no miya pamagusay tanoron mga rarata akibinasan niya sa mga amal nakapananggil ang tanong na tawfik ang tanong Allah subhanahu wa ta'ala giyang ko to ba absalam na kas kanulangon mga pagariya giyang ay di bubantay man to kapapantagan salam rakano lango-lango na paman na mga pagariya naino ko no paman na si itano di maka o si itano miya kakikilala isa giyang kaya online paman na miya anto na ini miya kakikilala itano sa giyang kaya online apya panda susumpata ang tano ugay na paman na si itano sa giyang ko to mapya kagiso Allah na paman na aya suguan niya siya katano na wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa paman na kaysa sa tano di tano di makapamagugupa si ko paman na kalaksi ko Allah aguyan ko to mapya ay isa sa parian wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan nauba kanong pamagugupa sa giyang ko to kamberadu sa giyang ko to ka anto na ini kapagumparik balasan tanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madakal mapya sumpatan tanu busi ko paman na mga pada oras tanu insyaallah igira preso oras tanu mga pagariya ayaw to pagkauriyan na kasi akalangkapan lagi nga iya dara pa meron saya sa Riverside na uman alungan na arbaa na adna seminaramin siya pagadin nami uway na sumara ni rakano o di na suketrang saya seminar na nakapakaya paman na sungan sa giyang kaya darpa ami ayaw ta oras yan na uman alas 10 kapipita taman si waktu alor so ayaw mapia sa giyang kaya isagaw iya kuma arbaan na yan na bantu tano na giyang ko tuwa guru tano mo na giyang ko tuwa kakikilala niro na si salakaw ki Sheikh Ali Hasan Taha na nas kanya ni pakabugay ra katanong sa oras ayo to mapumagusay niya nagyang to paman na karata kon o marata gyang to mga rarata amal na miya kapiapiaw to paman abangan tan wag gyang to o saya niya no supman sudi ka paro na insyaallah na ipag-live tano to na muntayan tano o di na mamakinig tano sa gyang to o saya niya no balasan tano Allah sa madakala mapya pakandud na karkan wag gyang to wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.